Good morning mga idol. Sabado na pud ron karon idol no. Nya andan idol adto kita sa simbahan matag Sabado. Nga naman idol, ang isyu mga idol patapos ang panahon ay tungod sa kining true worship o false worship. Kaya ang Biblia magigsoon idol naghisgot nga balaanan mo ang adlaw nga ikapito kon adlaw nga Sabado. Karon, unsa nimo pag-ila idol nga ang adlaw nga Sabado mao gyud ang ikapito nga adlaw. Karon mabal-an nimo nga ani nga sitwasyon karon ba nga Semana Santa di ba nagsaulog ang mga tawo sa pagkamatay sa Ginoo o pag Semana Santa isaulog la sa kalibutan ang Semana Santa. Ugma mga idol Domingo gitawag niya siya unang adlaw sa semana. Sa unang adlaw sa pagbanag-banag sa unang adlaw sa semana si Magdalena miadto sa lubnganan unya nakita niya nga wala na bakante na lubnganan. Ambot kasabot idol, lang pa istorya. Ang Domingo mo'y unang adlaw sa semana. Ang Sabado mo'y gisgutan sa Biblia kapito mo nang walay pagduha-duha idol. Ang Sabado mao ang tinuod nga igpapahulay nga gihatag sa Ginoo sa tawo. Muna idol nga dili ta maglalis kung unsa man ang wala. Kay usa lang ang hatag sa Ginoo ipapahulay mao ang giingon niya nga hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan. Kay unsa man ang adlaw ipapahulay idol? Ang adlaw ipapahulay gitawag kana siya og sign, ilhanan tali sa Ginoo og kanimo. Ezekiel 20:20 Balaanon mo ang akong adlaw ipapahulay kay mo kanang timaan tali kanimo og kanako. Timaan sa Ginoo ug siyang katauhan mo ang adlaw nga ipapahulay nga gihatag niya kanato. Mana sa atong kinabuhi isip mga tawo nga binuhat sa Ginoo usa lang atong katungdanan wala pagtuman sa kabubot-on sa Ginoo. Sama na pagtuman sa kabubot-on sa Ginoo ang pagsunod sa sugo. Ecclesiastes 12:13 Kadlo kay ang Dios ug bantay ang sugo kay mao kana ang katungdanan, ang tibuok katungdanan sa tawo. O sa idol, tawo ka man ato gyud nga himuon ang atong katungdanan mo ang pagbantay sa kasunod sa Ginoo kay diha maila kung usa ka katinuod nga katawhan sa Ginoo kon ikaw nagabantay sa sugo sa Ginoo mga balaod sa Ginoo. Good morning.